Dod ka na nga story. Ang coordinator ana akong friend. Kani mo na gwapo nga topic. Musa na responsibilidad as a coordinator also. Ikaw may burag na imong project head, burag ikaw mo'y nag-spearhead ana nga decision maker, ikaw may nakuha na imo yun ng responsibilidad. So regardless kung that's why importante yun tanang kapag sugod nag-down payment yun siya kay para iya po ng ipang down payment sa iyang mga supplier. Samot na kay Rush to, di ba? Samot na kay Rush. Dapat galing, tama na. Musa na kung next isulti. Basta Rush galing, supposed to be, dapat mas mahal na siya. Correct. Musa kung nabantayan ba, nara daw sila sa rumo sila ni Hawa? Wala. Bakit kung iya pong punto to nga paghuman, mangwarta baka siya kay mang scam kay may magutanag, ani mo na kung definisyon sa naskaman ko kay, pwede masagot na naskaman ko nga, lugi gyugo kay nawala nakuhaan ng kwarta tapos ni pasi or nahuman ang kasaltanan tapos hayat dayon wala nabayaran di ba kay ni-render na biya ka og service di ba or ni-bounce ang check o pwede tama nga human ang event tapos ang imong gibayan ni-bounce ang check wala din siya nisibat na siya pwede ang weird mo dato kay wala bisita ang mga tao wala bisita sila tapos napa sila ba yun? Di ba ganun bro? Lamig siya. So, medyo lang nalangay patagamay kay si Sam. Nagpa-cute-cute na may noon sa taga-sa. Hoy! Nagsugod na di ay? Tinod na ni? Nagsugod na. Hi guys! Welcome back sa Bitok-Bitok Podcast. Hi! Kung mantana ka nung ipaningot man ko. Spicy akong gikaon kay init kayo ang balita mga igala. Actually, ito din na. Di na nato na ilangay-langayon mga igala ato ng istoryahan karon. Pailayla sa ang giingon nga ng scam o wedding coordinator. Sam Paina. Hi guys, welcome back sa Bitok-Bitok Podcast. Of course, kauban si Juanito sa One Photo. Hi. Master Poppy. Og si Sawadika Sampaino. Sawadika. Wala si Drew karong murag kuan pa sa siyang cafe, murag na something upgrade siya lang cafe. Attorney mo ana rami dia attorney. Mo kuan rami dia sa inyo ha. Support rami dia. So nami karon sa Nuda. Tapos along Corrales ni siya, unahan ra gid sa Xavier. Sa gym. Unsa pag kan? Pronounce? Nuda. Xavier naman Xavier. Para social letter Z na siya, letter X. Kailangan nga na pagbasa Xavier. Mupitang sa unang nga taga-use dito kay USDP. Kailangan yun ay Z. Ikaw, di ba? Za Pilgrim ko, sa Pilgrim. Lezeo, ana. Lagi na Z-O-Z, ana. Para medyo social ka. And namin sa Nuda, and noon naman kayo ni siyang nganing Nuda is a business of our very own kulba kayong singer karon the hottest. True. Sige tawag siya karon nga sold out king. Migo kay mi ana. Ha? Giangko na din. Wailain si TJ Monterde. Yan. Pilan mo ka years nag-uban ni TJ Monterde like sa first gid. Dugay pa bird. Sa Chuy ba ba na? Unsa pa ba ni? Chuy. Sa Mag-TV gid. Adi Mag-TV wala pa sa Chuy. Mag-TV to Mag-TV. Niwang pa siya to mga igan. Tambok pa ka. Yung ka balo kong editor ba ko ato dili na. Di naman siya ko editor. Ikaw na yung nag-edit na no? Wala pa kuha na nga pa na. Wala pa. Kasi na host name mo itong editor ka sa Mag-TV. Mami Marge. Mami Marge na kang grupo di ay? Okay. So amo gini. Wala na ko kapas kang kuhan yan eh. Kang TJ yun? Kang Maxine. Wala na po ka. Kapas ka Maxine. So tigulang na day ko? Ana. Tigulang. Then kami ni TJ, kabalog yung ko sa storyan niya ba yung struggle. Every time interview sa remember yung ko ana. Guwapa magana siya. Uyab sa uno. Siyempre. Galaway mo. So yung pasabot, dili guwapa karon nga samot na ino. Pero di ba sa unang panahon, galaway mangita sa iyang uyab po sa uno. Beauty queen begitu. Chika Bums. TJ ba? Ilado kaayo. Siyempre, TJ Monterde. Ta that time, muna to sang siya bet yung nagtulo sa una to, di ba? Naglokal na to karta. Tagi-post na to na si TJ nga, TJ, pagawas huwag imong convert, imong song ba yun? Tapos mga matag baranggayan na to, bro. Magdala ka gitara, magtukar ka, bro. Lokal na tukar na siya?
Na sa lokal na to Nagkanta na karon. siya do, wala pa. Pero sa segue na to, sa last batch na kayang lokal na to ka na muuna kay Bisaya ba ya? Tagalog man yung kanta katong. Okay. Ikaw at ako. Pero, di ba bag-ulam na sa Manila naman na siya? Dili kuan na siya katong. Naibag tapos gi-arrange na siya na food para Kung mas shaman. mas Katong kung shaman. Dili bag Lai daw? Chinese man niya nga song. Chinese Kung shaman ya. Kung shaman. Anyway, so mo galing namin sa Nuda. Nice kayo kay Wala do ko it nag-wonder yourself. asa nga ay unsa nganong nuda ang tawag dire. Dili kay nagnuda man niya. Ni mangun kay Nagnuda niya una niya hang liun. iyang ba na nunda na kay siya. Sa problema sa bunging, ano nagbubunging man mo? Iyahang pag-umangkon daw ang naghatag ani nga name. Buhi yung pagkumangkon. No, dili. Ano pa mangkon? Nuda yung pagumangkon? Bata pa. Then okay. ipangutan na siya unsa daw ingalan daw. Nya kay noodles man. Ang iyang pronunciation sa noodles is nuda. Nuda. So dili ni siya Korean word ang nuda? Dili. Dili. Kuan ni siya. Abi ginaw Japanese ni siya nuda. Di ang tawagan ni toddler slang. Toddler tama no kay nuda. Nuda Abi ko. Barada Jabi. Ako kay sa una lahi man. Kung nakoy soft drinks ng company ang ako itawag ay Oyens. Oh yeah, tama. Naman tayo mga ano din nga mga word ba? Abi nag mo na siya kanang nuda kanang kwan ba? Kanang gadout bitaw ka? Nuda gali. Di mo. Abi ginaw Korean. So dili siya Korean word. Dili, So mean to dili. say gibberish. Gibberish. Abi ginaw Japanese ni siya kay nuda. Dili. Korean concept. Tungod sa sige daw nila o kuan favorite daw nila ni KZ lagi daw magkaon dito sa Nag-story mo? Korea. Actually, oo. Nakita mo bago lang? Nag-video call make bago lang. Sila gid akong gipangutan na mag sa story. Wow. So yung ana, mo din to nga nakahunahon na si TJ kay gusto lagi daw siya magnegosyo. Mo dayon ni. So kanos na establish ang nuda? Ana. Ladies and gentlemen, this was established August 22, 2023. Grabe, thank you, Miss. 1 year pa lang. Two. 2 years na. Mag-2 karong August. Yeah. Kaya na medyo ano lang dito ang challenge nila giwa kay parking lot. So Yes. sa karan na yung mga estudyante mo ano din. Actually na parking lot dito sa likod. Ay bro na bayad lang. So mula ka dito sa likod mo blackout pa kapadulong diriya. Lagi kay grabe ni ka-traffic po gani nga area. Anyway, so laylay lang mga saan ang ramen mo bro? Cheese ramen. Unsa di nga ramen ka na ako, sir? Ano naman guru? Sa manday na hinapiki na. Otogi. Naraw. Na yung mga bata. Yellow man gid na siya. Oh. O kana Korean character. Kasabot mo ko. Oh. Hongda sa kahanda de. Sayop managot. Di day? Ochana ale. Dili din mo. Lahi na nga province. Lahi na nga province manggod. Cheese ramen. Burag Cheese ko cheese ramen po ni pero burag halang play. Duha man din ni burag pinasup. Spicy cheese. Napoy burag stir fry. Actually pareho tatanan ng cheese ramen. Ha? Wala ba ito itsura? Sir, unsa ba niya ako, sir? Di na spicy mo. Dili spicy mo ah. Lousy para sa lousy. Mild spicy cheese ramen. Lousy ka mo na mga mild ra. Kami mga spicy gini mo ah. Mga gahi ba mi? O tanawa ka basa na mong ilo kamulog storya karon gatulo among ilo tungod sa kain. Medyo veggie man ko, veggie. Ang ako mga toppings dayon, di man na magdaog. Katong mga mushroom na katong sa CR puro. Laito. Katong mo gawa sa CR basa ko dito na mga mushroom. Di na mao. Sorry. Limpyo ang nadani. Tapos na cheese, tapos mga Sa bathtub ang Chinese cabbage. Ana. Dili sa Cabbage. bathtub, dili sa bathtub. Jow lang. Ako rin lahi sa inyo actually. Ano tala mo? Yupoki. Yupoki. Kay wala maiya. Yupoki. Wala ba iya? Wala may iya, so mo na iya. Happy. Happy ka. Happy. Makapabuhat lang ko. Bilaskad ko gid sa imo. Og yupoki. Kamu bitaw lain-lain sa Diferensya na to sa ila ha. Watch siya itlog. Nagpasabot nga babahi. La, ako itlog man. di ba? Happy Women's Month. Happy. Na makaigamay nga squid ball. Hala. okay. Nadag ko mo gitlog, no? Pero lami siya, in fairness ba, lami, di wala atik. Kasi magpalit man ko anig ako mga anak mahilig. Pero siya pagkaon ako, makingin po nga, lahir po ng Pinoy nga. Pero karong anong diriman, lahir siguro ba nakasagawas mo kaon? Dili. Naman siya lasa lagi. Alam mo Dili, lagi wala sa... tan ni follow sa proper nga procedure sa pagluto.
ang atong manang barang yusot pabukal. Mo man po nasa kuang good. Yeah, for example. Naman ko nakabutang place 50 ml water. Undangi ang pagkachismosa aron malutog ta ay mao di ay. Mao di ay watan ni palo siya kadua. Wala man chismosa man tato. Kanyo? Ayaw pang libak sa uban aron mas lami. Agay mao di ay sayop ko. Di sa balay man good. Kung magluto ta ni, hiyabo na to tanan tubig. Ayat ang mabutang sa kuan. Sa seasonings. Kung kabantay mo ganina, napay tubig, hayat na butang sa isa ka seasoning. Then later on after 1 minute, hayat na butang sa sauce dayon. Promise do nagyud sa lasa. May proper procedure. Kasi kada pagkaon ako giburog wala. Tungo ni sa bowl po. Na gold. Sa gold kay tungo kay golden friendship na. Pwede. Wala relation. Mom dani. Kabalo ba ka nga nisikat ni siya atong time nga guest siya ni Melay. Oo, tama no. Pag ingon nga unsa man nuda, then na curious ang ubang tawo nga wala pa kaila. Karon ni samot pagid ni sikat. Sikat naman ni daan dan eh. Pero ni samot pagid ato, daghan kay ni bisita nga mga Ang turista. pangutana, pila age anon, range sa price ani. Pila ang mga range sa price ani, ma'am? Sagara? 100 to 119. With topping siya na, wala pa. Depende po. Okay. So at least kung naibutan ni mo 200 ni mo nga budget. Tapos okay na, kaya na may drinks pa ni mo. Nya idol nimo si TJ. Oh. Pero kailangan para mas lamig ni mong kaon, abay ni mo imong palagi. Oh, to ra sa banga kong palagi mga igala. Palagi. O siya man ang palaging bumabayad. Palaging bumabayad, palaging palaging nagagayuman. Kasi nagayuman. Kasi na ba? O ito na. Kasi nagilumay. Mo na itong topic ron. Kinsa maginanas kaman. Mo ni ang topic na to. Kinsa maginanas kaman. Nabilay po ka na gabi eh. Wala ko nabila ni mata na lang ko nga napuno akong newsfeed. Tungod aning na ay usa ka bride. Ang primero na ako nakita nga video DJ. Ang nga guys. Alas 8 na lang wa pagay bisita. Pinatingala ko na asa din na basi wala sila kabalo sa mapa basi sa lahi nga room sila na adto. Ana guys murag naskaman gyud mi diyon na ako kasi naskaman ani ang naglibog pa ko bagay kasi ang story ba kay ang maskaman kay kuan ba ya ang coordinator ay mga suppliers. Ang mga suppliers kay ang coordinator ni Dagan. Kani pa iba ni. So okay na sa ko nakamatawag lang kadugayan dito na din ko na nilagat na burwa na ko katulog balik katong gisabligan nag-asin. Ano ni padung abi ko magkasal ngano na may sinabligay sa asin kay ako na ibaw anay sinabligay sa bugas. O kanang pagsulod nimo sinabligay kag bugas. Ano na naman ni asin ta ano na may gayuma. Sa naman ni nga topic ni. Taga si Kihor man gusto lakons. Joke lang. Tamo rin nga pag-ana nimo da mawalang gayuma. Patula tingala ko nga siling sige sablig sa akong asin. Duda na siya. Nagigayuman ako siya. Eh, to kana nga story. Ang coordinator akong friend. Kanimo ni gwapo nga topic. Inagyod kay ang wedding coordinator, mogi wedding coordinator. Wedding coordinator sa among kasal. Legit pakisaysay at sung orasa kung asa ka naitabo atong mga panahon. Naitabo rin siya actually kinasugod sa so may nahimo mo ning kurte. Kailan ni mo di? Kani nga tao mo ligdong ning coordinator, legit ning coordinator. Isa rin na siya sa legit nga coordinator dili sa Cagayan de Oro. Lalaki. Ay lalaki di. Lalaki. Isa na po ni sa gamay ng mga lalaki nga coordinator. Kaya sa man gyud mga babae or mga LGBT. Ano yung makagamay? Kay I think sa kuno ibawan na nga I think duwa na sila ka coordinator lang lalaki. Sa ako lang pagkabalo, So straight ni nga lalaki ito sa klarohon. Straight nga lalaki. Okay. Then mo yang kwan. Nailan ako na siya sa banda-banda kay siya man vocalista sa Bukake nga banda. But Karma Kills ang ilang banda. So na-shoot na ko din sila way back sa 2018 something 17. Kumusta man niya mama? So nagkuha siya nahimo na siya coordinator pagka pandemic nata something ano. Okay. So legit yun siya. So dili ni siya na aya pa nagtuon. Dili. Dugin na siya sa industry. So according sa notes, so before mi nagsugod ani kanya mig notes, nag-review mi tanan. Wow. Tadagan na kay mga version mo nang inta nga mag-podcast na ta kay dagan na kay version nga nang gawas. According sa imo Master Pops unsay istorya ani? Una, ako nakita kay interview raman to sa Strong Radio. Layo na kayo ka. Layo na kayo day? Kami to apa mi sa nag-stag party pa lang. Ha? Stag party? Heng? Nag-stag party ang babae, nanawag siya sa mga friends sa mga lalaki.
Dayon. O giingon daw dito nga tanan nimong friends ay i-invite sila. So pag abot dito tulo ra ang ni attend. Og natingala Nga friends sa lalaki. Oh, murag nagduda ang katong mga nagsalaysay ani nga basin nalain siya kay gamay ra kay iyang magpangwartahan. Dili gamay ra ang nitong Mo gani. Layo man pod kinugitan man pod. So layo ang lalaki. so murag nasad siguro daw ano daw naingana nga murag subjective nga opinion. 3 days sa ang preparation. Lagi mo 3 days gid. Ha? Sa hotel lang Japon. Sa Pearlmont. Di ba sa atong anay tabo ni kagahapon o sa day gahapon? Monday. Sunday pa daw ni sila. Sunday nag-meeting. Nag-meeting. One day prep. Tapos, unsay istorya brad? Kinsa man diretso sila nag-contact sa coordinator or na friend? Ang nitabo na sa akong pagkabalo photographer ni in-house photographer ni Ambing or Arvil. Oo. Gi-contact din siya. Sa lahat first nag-contact ang tong client. Oo. Tapos since dili man siya organizer, so giyang in-house man siya nga photographer ni Arvil. So si Arvil yang ipasa niya ka Arvil kay siya man ang So unsa ni sila kanang grupo na gini kay bali si coordinator mo na ni iyahang team niya. Muna na yung mga suki suki suppliers. No, yung mga suki. So, refer dayon sa ilang kuan. So giatiman ni kuan pero si Arvil ang coordinator nagkuan gyud siya nagduda at first nagisita siya kay one day prep wala pa naka ko na ba ni sukula na one day prep. Ay dili gani one day prep. Ay lagi one day prep siya kay Sunday man nag-meeting. So, mo to yang gidawat, gi-contact niya ang katong bride na chika rin. Na-meeting na ito. Pero gano'n nakadawat man daw siya? Nganong unsay naka-trigger siya nga mo dawat siya? Siguro ilan ang gidayban. Gidayban lang yun niya siguro kay na-mention ang bongo. Dili isa po siguro na pero I think sa kung pagka nagtanong ko sa live ni Ambing ana siya nga. Sa kung pagka basa bro na siya gira kaya ka na ko na magdana siya i-prove lang ba awan. Kasi ang package sa 250,000 eh. Diba? 250,000 na package. Sa bagay, ingana, tagaan ka 250,000. Ta in fairness, ang babae mo istorya, sa recording lang kung basihan, medyo may mo istorya po. Mayo. Kanilagi mag-English ba? Medyo di kita ano ba, no? Kabalo ba ka nga, di nagsugutanan, munang kasagaran na sa mga kabukiran. Muna malipat sila ng mga tao, mailat sila ng mapalit ilang mabaligya ilang mga yuta sa barato. Okay, ingana man na, brad. Sa unang panahon, ako mama ba, taga-Claveria sa una, ingana daw, moabot dito. Mag-Amerikana. Mag-English din ka. So, kita natay mindset nga, basta may mo English, bright ni, sakto ni nga tao, di ni mangingil. Ingana maguta mo judge, di ba? So, the way nga ito pag-storya, tapos gabrag na dayan daw. Connected ko na ako yung mga anak daw siya na something sa politician ba, dili? Itsuon ni Senator Kwan. Pero pag umangkon siya ni Bongo. Yo, umangkon ni Bongo, tapos yung papa kay director sa DILG o something. DILG ba to? So medyo na di ba? Di ikaw lugar, bro. Civil engineer daw siya. Then, may istorya ha. Then, daddy pa yun ang mention niya always. So, ikaw okay siguro niya. Lagi ba? Sabagay kung yagit to nag-storya, brad, tapos mag-isod o grammar. Yeah, it was where the wedding will be, medyo maduda kita na, may ngana. You know, I'm very rich. We have many houses in the Jupiter. Ano mo ana ba? Tipas daan medyo anta. Pero nga ana bi. Medyo siksihon. Ambot lang to uban picture na ko itanong ang murag yagit sa tanahon pero I don't know lang sa katong pag-meeting. So medyo na-deceive siguro sa brad sa dating sa pag-storya. That first nakakuha na siya red flag. Na daw red flag? Sunday pa lang katong first meet gud nila. Kaya nag-meet na sila sa Gigalex. Si nangayo og bayad ang client sa hotel. Nangayo siya kang Ambing. Kang Arvil or Ambing na. Nangayo siya bayad? Nangayo siya bayad nga 4,000 para ibayad niya sa hotel. So syempre, amo nang ang mga kanin kay yapas na mo ana. Yata na mo niya. Bro, gidrama lugang. Ay pwede ikaw say bayad. Pwede may kuan bayad ana. Since na mention naman ang mga connections. So sige. Then atong attempt kay magpa-fit na ba sila sa ilang gown. So muna to, niyapas ang groom of bride sa shop ni Arvil. So ano siya, ay okay ni kay basing di gid sila matakas kani adto magid sa kuan. Kung gibayan po ni Arvil ang hotel. Kani mo gato medyo quick para ano lang no kay kamo na bahala research sa Facebook kabalo naman mo ana. Kana nga mga time uban daw ang bana, brad.
Uban. Nga giingong na chismis nga Gilumay. Gilumay. Na. So, dili daw tinuod ba kay ang atong nakita mo sa video, dili daw mo istorya ang bana? Dili daw ga istorya kayo? Based sa katong kita na ang live yung game. Kaya nabili na mangyayapang ko ano. Invested gyapon kay ano. Tanaw na ko ang video ni Vanessa. No isa sa assistant nga coordinator. Kuan yo dili ka istorya. Mark ang istorya siya pero kanang ano na ba Mark? Pero dili ka na mo engaging yung kayo nga ana ba? Magtulala out of nowhere ano number 9 on world ano. Mo yung term mo yung Muna ni gawas ang storya nga gayuma. Gilumay. Nga gilumay gitsanok asin tapag pangumanog gitsanok asin kalit lang ang murag ang lalaki murag correct. So ang storya sa asin is na recommend sa ila nga yun sa naman mo diha siya mo lagi na. So itsay daw ninyo asin ana man ang ingon kang Vanessa. Kay lumay gyud ang nasa storya. Nasa istorya lugar ba nga basin lumay na. Siguro nakadugog ang friend. Okay. Murag mo man to ang friend sa guy. Ang nag-initiate. Dili man si Vanessa ang nagkuan. Murag nangita siguro tog asin na dugay mga 2 hours. Nangayo pa sa kitchen. Dayon nakakitag asin. Natingala daw sa nila ba yung asin. So ingat to gid ang drama pag humanog sablik sa asin murag natauhan. Pero in fairness ani nga gingon nga scam ba? Musa ko nabantayan ba nara daw sila sa rumo sila ni Hawa? Wala. Bakit kung iya pong punto to nga paghuman mangwarta baka siya kay mang scam kay may magutanag ani mo lang kung definisyon sa na scaman ko kay pwede man sa nga scaman ko nga logi gyud ko kay nawala nakuhaan ng kwarta tapos ni pasi or nahuman ang kasaltanan tapos hayat dayon wala nabayran. Diba? Kay nirender na biya ka og service, diba? Or ni-bounce ang check. O ni-bounce ang check. O pwede, tama nga, human ang event, tapos ang imong gibayan, ni-bounce ang check, wala din siya, nisibat na siya. Pwede. Ang weird mo na to kay, wala bisita ang mga tao. Wala napa sila. Tapos napa sila ba yun? Diba ka nang murag? Malagi ang murag ilang kuan karon nga dili siya scam. So unsa siya? Kay naay problema ang babae. Dito na ang question lagi do kay question about na mental na yung murag. Tama itong share ni Emmet daw murag dili siya naay problema ang babae kay agad pa sa dili ka mo taas. Tadaw bigyan ng gawas naman karon nga daghan man ni siya na scaman. Daghan siya issue. Wala lang. Ang term atong gamit delusion of grandeur. Delusion of grandeur. Doon Mariano naman ka. Illusion of grandeur pa. Subdivision din siya. Meaning nag-delusion siya ang mga tao nga piling niya dato sila, piling niya sikat siya. Piling niya nga dapat ingani ko magsalina kay ingani man ang akong family pero dili good. Delusion. Tapos lain yung scam, di ba? Na nakita na to bro na yung mga project utang-utang ang uban ni. Dili sa ingato nga style nga kasal. Anyway, wait. Before tamo proceed. Boss, unsa pag inom ani boss kun chopstick, boss? Wala iko kutsara di. Nay ko. Kanina gyud ana pa nga lami nagikahigop ko ning. Sa mo gid paghigop nga wa man ko chopstick. Naagi di ay my god. Lami ta. Ang kutsara ra gid ang solution. Solution of grandeur. Nakabutan diri Delusions of grandeur, also known as grandiose delusions. It's grandeur. Grandeur. French. Are a subtype of delusion characterized by the extraordinary belief that one is famous, omnipotent, wealthy, or otherwise very powerful or of a high status. So unsa lugar ni siya murag naa siya pagka kring-kring ana lugar? Murag ana. No? Kring-kring siya mi. Ang last na kanina nga nadung ang interview siya. Update ni. Update. Ma'am, tinuod ba gid ni nga wa ka mo bayad? Hindi siya nga naay ni sponsor sa amo nga mo'y mo bayad. Tapos ningon man siya nga gamay na lang daw yang kulang. Buro na siya ni ana ba tapos naay nung kanang sponsor pero wala na daw nakaabot. I think naay gibayad nga 50K. Kaya mo itong friends sa iyang groom ang ni bayad o 50K mo nakagawa sa kwarta 50K. Para lang to siya nga 50K bali. Para lang ma-set up ang mapadayon daw siya. Sila ni duha ni Sir Ambing. Oo.
So 950k na kuan pero napay mga bayro nun gyapon. Napo daw konsihal man nga nagkuan na pasaad sa iyaha. Nagsolicit sa opisina. Dasi. Oh, ni okay man ni vouch man. Nga iyaha daw ang kuan wala Dili problema. ba kaya nga mo to'y host ato? Nga mo lagi. Nakaingon man pud ko. Sasagdi sa siya Pero I karon. think dili siya kayuma ba kay katong gun time pag share ni Vanessa kay katong before atong subject ug asin nakailis naman ang guy. Dili man siya atong naka-gown pa sila. Oo. Nakailis naman sila kanang Nakaili na? kay interview na sa investigator kana may na police na ngadto na investigador yadto. Wala pa. Kaya wala may judge good. Murag delusion na gitanan ba. So gi-interview siya kay unsa may yun siya unsa ni tabuan ning anong inani man imong wife ay imong ang bride gani inana. So magna kon siguro na lucky nakamata siya gamay ba. So mito nag-surrender sila sa kwarto sa bride. Tapos paggawasan sa lucky kay nausab din siya kay gusto na siya mulakaw ano ito. So mo ito paggawas na sa lobby itong sa second floor. Sa hagdanan nga part dito din gilabayan siya gasin. Gicha siya gasin. So dito din naluya din siya. Hindi ko. Naluya. Excited ko. Karon na isa ka update na po iniingon. Nga kana daw lalaki. Ani puro gini mga chisme. Uy Mars, ana gina sa uy Mars. Ani karon Mars. Kani ding lalaki Mars. Hilig po daw ni daw mga kanang gwapahon, mga datuon. Kanang gusto daw gyapon mo kuan kanang mo dato gyapon. Gusto mo dato gihapon. Tana timingan daw Mars nag-abot gyud sila karon daw. So ang nahitabo daw sila karon Mars, meresi daw. Kana. Kana po hindi ko sa nang istorya nga. Ang lalaki lagi daw po, hilig daw po doon. Abi daw, burasag na ilad ba? Nailad siya. Abi daw niya nga, jackpot na siya ni nga bae. So ang ending, nag-abot sila, na-scamman silang duwa. Di panindigan nila din niya. Panindigan na lang nila. Alam mo kung may special kung nagi something sa mentality ang babae, ang problema diya, mabayaran bagit ka ang mga supplier. Dili. I think dili. Kung Parang ko dili. Kung gusto nga dili maulawan ang parents. Kung ang parents mismo dato niya dili gusto maulawan, pwede nila sa loon. Good for sa supplier. Pero what if dili? Wala na. Wala sila daw. Dagan man nagkuan, Tama na sila backlash bitaw nga. Kuan man nasala man sa coordinator or sa kanalagi coordinator kay nganong wala sila na pa-down payment. Super trust, no? Sobrang Sa ko pod ana kay nakuha naman good ka ng sa akong pagkailak ang RV lang grabe ka siya kabutan ba servisyo gid siya kada siya nga coordinator servisyo gid na siya ba ganang balag malugi siya ani nga kuan pero basta naka-servisyo ko sa imo na hatag na ko ang imo ang service so na sobrang nasalig kay siya. So okay na siya nga di na lang ko magpa kaya naman kay mga kuan ba connections gid pang mention ba so sige okay na ni ana po siya sa interview nga nagkuan man nagpirma man sila sa perman. Kontrata. Nagpakita sila silang no. So kayo gubaon nila ilang ngalan para lang. So, wala ka nag-expect ba nga naging mga tao nga mga medyo... Doon mga red flag yung nakita. Pero katalagi, siyempre, salig siya ba? Sige, basin di siya okwan. Pero later on kayo, nagka-adaman na din nagkagawas. Nag-add-on. Uy, marag, ganina pa man na nga moabot imong daddy, ganun, wala pa man. Ano, magnanan na rin ba, netabo. Then, ang isa ka coordinator usually wala na siya sa venue na yung mga assistant na nadiya. So napo na sila nga kon. Ang katong si Vanessa mismo ang naka-witness gyud sa unsa ang nahitabo gyud during sa preparation. Siya gyud ang gusto ka details tanawa yung video. Nandito ta na i-explain yung mga 2 ka oras pa to nga video. Nga live. 2 ka oras to siya. So yung i-explain nito nan step by step gikan gyud sa buntag paingon nagkadlawon nahuman sila. Ang ako lang pud ani ang side ani sa photographers ug videographers sila man ang unang i-contact, di ba? Dayon karon nagimo naman sila. Ay kana lang disclaimer lang di ko maka-sure kung sila ba gid pero naka-mention na-mention nga sa ilahag gikan nag-contact then gipasa dayon sa pan. Lagi pero focus ta dito sa katong nag-SDE na biya sila. Wala pa SD. Na SD gid. Wala pa nahuman pero naka-record na ba? Naka-record na. Naka-record na sila na mga pictorial na mga ingana. So di ba? Part ato I know naka-sense sila daan labi na sa mga pag-storya dito. Kilig primero kay siyempre kuan. Pero na sila na mention nga tinuod na gyud ni nakaingon ang videographer tinuod na gyud ni ma'am. Kada I think kay murag part na siya sa videographer photographer nga style to photoshoot. Humor lang na siya papakatawa. Pero dili man siya. Lagi
Mo ba? Di nadunggan na mo sa audio pero during man to sa pag-shoot. So kung ako ato photographer, kablo pa ko ato nga murag ko lang ba nga, uy, ganang magpaikot na yung final lang yung decision na murag joke na siya para makatawa ang bride o groom. Part na siya sa kwan. So murag part sa question and answer portion. Murag part sa pag-shoot ba nga para mo naay, mo lighten lang gamay ang uy, tinod na niya, nananandid ang kwan mo. Ay mong gishootan ba. So, then, sa tama man ang gingon, ano mo sila nakabantay? Kuto sugod pa sa ako sa same as na ako sa inanang industry. During sa shoot by labi na kong wedding, di na ko makauna-una og kanang inana bitaw like di ba hindi tinuod kay focus man gud ka sa imong i-shoot, focus ka sa imong i-edit, focus ka sa imong usay next nga step ba. Mo man na imong good. Tapos dili sa ka makaingon ba na dapat nakakuan na nga walay bisit by dili pud ba kay naman sa giuban nga kanang intimate ra gyud kayo. Nga wala ka kabalo sa story nga ibota tulog dili pulgor ganan ng mga relative silang kasal pero sila duha gusto magpakasalin. Kay Ber kung gamay ra man nga but naman sa ingana pud nga kasal. Muna makabantik makpan ka nga sure di na magiging ba naman ang groom naman sila diha. Naman ang groom of bride naman diha. Tama. Mo tong nahitabo since mingaw pa man ang kada set up na ang function nagkuha sila na post-nap ay pre-nap day. Ay post-nap siya may tabo. Kay murag mabutang ulahi kumbaga kung sa video pa to ulahi na siya ipagawas kay nauman na nakasal na kumbaga sila. So mo to na sila video na sila photo pero wala pa sila gikasal. Wala pa sila na kuha sa judge. Pero naman kung pinabantayan ato katong raw footage sa katong murag interview ko no hay nga message niya sa iyang bana. Dahil kuha na siya, man na siya. Katong message niya sa iyang bana. Now, ang akong nakita ato kay, ang ending niya siya, sir, okay na ko sir, meaning walay nagman ato, meaning nag-record ato. Kabalo ko, kana siya, kung mag-shoot mig video like interview or message sa bride, pasagdan na mo na ang bride, diya, mag-encode. Pata ka na mo camera, mahawa mi. Kana may para dili siya ma-conscious. Di ma-conscious. Mo to nagabasa ra siya sa cellphone. Mo to kay basin naay emotion nga gusto siya mohilak, mo man na palayo mi kunay para dili kay siya ma-distract lugar sa mga tao. Kun naman galing mi dool, nara mo sa kay mo pakilid, dili mo tanaw sa bride ana. Mo to mo siya nga manak ko ana siya. Dili na siya kanang gipasagdan, walay nagman ana. Pero nagkuan ng discreet lang kayo para na-emotion. So, parang part na nga interview nga palayo siya. Part na siya. Okay, bro. Kay, siguro para kuan kayo ngayon. Alam ko, feeling na ako ba kaya lagi, dito lang ko nakuan sa story nga. Kung mas kan lugar siya, so dili, nihawa ta na sila, nagisibat ta na sila. Pero ako pang na, o saan po ilang, so ano ka na dahil ilang kasal o sila nakuha to, mangilad lang sila for usaman. Wala man po sila kakwarta, bro, anak kong unang-una ba? So that's why nagunahuna gyud ko nga, pwede gyud gyapon, gisulod gyud mo sa nga, nailad ning laki, nga lagi tanay kasal, pero actually, wala mo abot nga parents. Naman kayo uban post lagi na nanggawas nga sa una niya nga mga scam nga ana daw yung style po sa babae nga. Moingon day nga buros kay di ba siyang message isa nga twin ilang ana, duang ko ana ba. So feeling ako baka iya po nang gi-frame ang lalaki nga. Di go-fearon daw yung lalaki. Yan go-fearon nung nasa kina, na business. Wow. Pero unya na daw kung magkasal kung magkasal na. So posible sa dito nga story po nga ang lalaki. Misugot na lang po siya kay guwapo. Siguro kay pagkadoon siya. So ang lalaki ginaskaman din. So ang groom ginaskaman. Pero feeling ka na ako, gipanindigan sa lalaki ba nga, akali nalagi ko makuha ani. So pagkadoon itong, nade siya nadunggan nga, di na mauban, nagi, murag bulabog niya, nade siya nadunggan nga, lumay, unsay lumay. Mo pa ko nakuha ni. Pwede. Pagkapakita din sa asin kay, so after sa police station, di ba tanaw man sa ko kang kinsa na si IFM si Mincy. So gusto nila i-interview ang lalaki. So sige lang karon ang taon-taon mga idol adtuon nato. So pag adto nila dito ang lalaki sa ubos sa police station. Ang babae to dito gi story murag nagbulag sila ba wala sila nag-isa. Ninaog daw ang. So ninaog. Sir, pwede na ka ma-interview. Pina-drown lang ang camera. Niya na ang lalaki. Dili lang ko ma'am, dili lang ko manihawa dayon. Pero naami di ba nga na-interview ang laki? Pero wala ko nitan. Pero wala ko nakita sa kung ambot dagan man dili mo to sa laki. Actually man lang si Vanessa gid nakakuan gid siya nga nagi something ani. Then late lang gid niya na kuan ba nga naka-set up na
Nakuha na. Ano ito na. Then mga suppliers na abot. Gabi ba yung hangyo ay nga one day preparation isud kay na bay. Nakay pika-pika, nakay photo booth, nakay siguro ang naitabo ato, everyone is hoping ana. Kaya na ako nakita nga video ito na pong mga taga take place sa SDA mga ba? Guys, na-edit na namo guys. Okay ng photo guys. Wala gyud yapoy tao ni abot guys. Alam mo, aniya. Kung ba, crucial ba ito sa coordinator kay kung si coordinator ang kaistorya sa client tapos nanguha sa iyang mga supplier, kung iagi yun na sa legalities, kung sakto lang to, kung di lang, ay wala ko na sa itong panag-amigo, may pwede yun singlo ng coordinator sa mga supplier. Pero siyempre, amigo naman, so kabalo mo sila na itabo nga, kung wag yun sa lugar na bayri, so murag, pwede sila may undat na tablag yun sa client ba yun sa... Pero kung, for example, ibutan akong lahi ko nga host, tadili ko directly connected to the client tapos gikuha po ko dili ko part sa team sa coordinator but tanan ko dito mo demand ko sa coordinator ba kay mo sa nay responsibilidad as a coordinator also ikaw may burag na imong project head burag ikaw mo'y nag-spearhead ana nga decision maker ikaw may nakuha na imo gyud ng responsibilidad so regardless kung that's why importante gyud ta nagapagsugod nag-down payment yun siya kay para iyara po ng ipang down payment sa iyang mga supplier. Samot na kay Rush to, di ba? Samot na kay Rush. Dapat galing, tama na. Mosa na kung next isulti. Basta Rush galing, supposed to be, dapat mas mahal na siya. Correct. Dili 50, dapat 75% down payment. Oo na siya. Ayaw mo dapat ito taas pa ang price good kung sa regular price. Oo, ang presyo. Ma'am, Rush naman ni Ma'am Lisod man ni pinaalaan na yun. Tungod po, Sir Bert. No, bayaran na mo. Pero, pwede ka mo sa itapal karon magkuha ako sa bangko karon. Tayo na sa tanan. Tingod po siguro kay sa industry mo na to sa Cagayan de Oro. Ano lang sa uban provinces or area or cities. Kuan man good ka ng nanay mga in-house ba? Lagi. Ito marag na amigo na put ang lagi bro na naman tayo team na nga gulo nga pag ako ang coordinator mo gini akong team na daan na photographer. Tapos ang payment usually ang payment after good sa event. Di na siya kanang bayad ka nga depende na yun na kung direct ka sa client. Pero kung under ka sa... So ako rin ang kuhan yun nga, bayadaan. Correct. Nga ganing usahay ba nga, coordinator pa ang muhangyo nga, pwede next month na lang tamo bayaran na pamasad tayo gig. Nasa nga na. Tama na nga. Pero katugi grabe to nga manipulation kay bisan bayag ang makeup artist tuugid kay siya. Kaya nung pang-drama-drama ang makeup artist kaya nga lagi daw connection lagi daw imong ayaan. So ano siya ma'am akong mama ra ba kay grabe ang ubo-ubo ana. Sige ina lang kay wala problema kay mag-ana-ana sa mga guarantee letter dot baki ako bahala. Ano ba yun? Okay ang ako mang kuan kay ang tag-iya sa malasakit. Ana man ang chika ma'am. Dahil nalipat gid ang tanan dahil na may risk. Dahil po ang pagka-explain ni Vanessa ito kay gi-atik daw sa kuan ba? Mismo nakabalay daw ang makeup artist nga mag-na something ani. So iyang giingon nga ako mama ra ba kay nay sakit inana. Then kay ako naman mi na client ang friend namin na client nga amo gikuha sa malasakit. Nakapagawas gid mig 500,000. So nakabalay kuan niya, lain niya. Di sa nga namasin na lang po siguro ba? Dala bito binuang dala pamasin ana ang makeup artist. Di sa kung mo judge siyang dagway kay picture naman akong tanawon. So sa picture mo di kaaya-aya po sab. Pero di ko kabalo sa personal. Napay part nga during sa pag-makeup, last 12 na sa imagine na last 12 na sa na-makeupan. Sa last 3 ang kanang ceremony lugar na. So nag-makeup na ana. Tanaw gay man, sige pakita ni company sa tanaw. Ako igsuon. Grabe ka gwapa, hamis kay okay, na akong kuya, gwapo mga tagas ano ba? Nakikipakita sa iya nga igsuon. Pitanaw ano siya? Alam din si Vanessa din sa maglahi lagi na yung color. Ala po ng makeup artist. Kung sapian siya, dapat lami siya pamani. Pag makeup na ako sa iyang likod day, kay grabe man kadagan makay mga lubak-lubak day mo. Itong among siya gibanatan og makeup. Na ang chika sa makeup artist. Pagtanong lagi na ako sa picture board, di man kaya-aya yung now. Abi na ko nadalag yun kay Morag. Wapa lugar yun siya or hamis siya sa... Nalaway ray puhunan, ginoo ko. Yung mga ito, muna siya delusional, dilulo lagi daw. Kasi nasa siya hurim-hurim, uli sa hurim. Ay, may alas nga may hiram-hiram. Tap-tap ba? Nagito gibutang diri nga, mo siya, madala ka sa iyang dawi siya mo istorya, kay nana iyang... Psychological manipulation. Tingnan itong lalaki po, since weak daw to siya nga lalaki, kuhan siya ba, nadala po siya sa iyang
delusion po. Tapos siya yung own delusion. Muy mo dato ko ani ana ba. So nasabay sa nanduwa ng anang dating nga situation ko. Hope na lang itong laki nga makasal siya kay para milyonaryo na siya. So sa may lesson ani. Instant gratification. Dili. So dapat mag-down payment. Ani, nasa linya sa telepono karon mga guys. So nag-post ko, nisakay ko sa trending. 184K na views mga gala sa TikTok. Grabe ba? Grabe. Ako sa kuha gud ba? Yak kapangawat og content. Sa kuha gud kay di ba gabuhat ko content nga kape. Mga nasa mga 200 ang katanaw. Bay nag-post ko kuan video about nga naminaw ra siya. Marites bay grabe hanbot mag 1,000 ang pala. Asa ba siya ni po basta Marites sa content. Dili kasi dili sa content gid na kung unsa gid ang kuan sabay ka sa trending nga gala. Kung unsa interesting. Ana din na. So moto nga ang punto sa among topic kung kami nyoon mo sa bligi sa nag-asin ninyo mga bana. Ora gid na. Pero klaro ba gyud na. Moto ka na. Nami barkada nilingling sa college nga siya mismo ni amin sa mo nga nagayuma siya babay. Tingala daw siya kay kato nga laki humot daw kayo kanang gusto kay grabe gyud iyang humot kay siya kanang kon sa lababol kanang maka-inlove gyud daw siya. Tas suddenly lang dayon boom. Tingala siya nga gusto mong ko ani ana gyud. Ako moto ko nga wala nagigamit ni TJ sa tanan. Wala sila lisod kayo tanan Pilipinas tanan kuan iyang gigayuma lisod kayo. Kay nakakaon lugar og nuda. Tanan lisod kayo. So moto among kuan among barkada na mo sa college siya nga biktima siya nga na daw na pwede ka balo. Pwede. Buta nang mga gayuma naman dia daw sa katedral baligyan. Kani sa TikTok na unsa. Sa day basing mo na nga panahon day murag mo na nga panahon day. Naka-shoot ko naka-apil ko kasal sa una na nga naay-eat sa asin. During sa ceremony. Tat buwa ka ng plato something na bugas man to nga mo bugas ako na bugas din man ang painom mo ng tubig dayon. Ana. Bugas na ito? Bugas na, dilim na asin. Bugas na. Di lugar tinuod lugar. Nga tag 450 man na sa TikTok shop. Ang lumay, namalit sa TikTok from yung lumay. Lumay and gayuma. Ancient version. Sikihor perfume for attracting. Ay, pangtiguang na kay with tongkat ali. Kaya unsa man daw ng gayuma, kung di na mo gahi. Tayo. 450 ra guys. Naibalik yan yung gayuma. Love potion. Asa na nga link? Love potion. Interesado mo nagyapon mo. Ay, mura na itong isablik sa mga butante. Para butaran pa. Naaram din ang solusyon mga gala. Yung kailangan pa magpatapok-tapok pa. And if ever na mo'y duda karon sa inyong mga partner sa bligi sa bligig asin mga gala ha. Pangutana, unsang asin? Iodized ba o rock salt? Himalayan. Social nga. Social. Dapat Himalayan pink salt. Correct. Sinasabi ko sa iyo. Wala saktong closing remarks ni. Ang ato lang main kuanani is kung mo engage mo ani nga business, nagi number 1 kontrata. True. Number 2 nagi down payment. Never judge. Open na siya. Unsa to kana kanang pamulat sa mata. Eye-opener na siya. Eye-opener. Sa mga ani nga industry nga dapat down payment. Di ta magpadala sa mga sexy. Okay, kasi karon may lang puro masamo mga gwapa sexy di digwa sa tomata or tungod sa itsura kay social dili lang guys. Ako ani miski kami nilingling mo sa namong learning as a host. So nanagyo mi ana kontrata ana. Usay nagyapon sipyat gyapon nga nalimtang gyud namo sa kontrata mo nang naserban mi og pack lunch. Okay naman siguro kung dili ka magpa-down payment kung kaila gyud kay nimo ang imong client. Pero kung dili, labi na kung first or one day prep dili gyud lisod kayo. As in. Dapat tapos tama ka magkaduol lang venue dool na mas rush. Yes. Mas mahal. Kana gyud. Mas Times 2 dapat yun, times 2 mas taas ang percentage sa down payment. So mo na to. Feeling na ko mo sugot magyapon og times 2 day. Murag feeling na ako gyud. May mas to. Ay problema times 10. Check mo to siya di ba nga times 3 unsa to? Dili siya mabayaran. Ay para sa ko. Para sa ko dili na mabayaran. Para dito mabayaran tabla. Tabla gyud na tabla. Pero ang per month nabayaran. Nabayaran ng per month. 50K. Si Arvil man ang nagbayad. Mo dito 50K. So murag utang gyapon kay si kuan may nagbayad. Nakatapal. So nakatapal. Ang loy si Arvil gid kay siya man nagpagawa sa kwarta. Nagpagawa sa kwarta. Ana siya ang nitabo. Okay.
So, if ever na may mga problema, rin na lang mo sa Nuda. Kaon mo dali sa Nuda, gwapo kayo, kanang gwapo na area for getting to know each other. Gwapo po ning area nga kanang mas mo strengthen inyong mga relationship. Mas ma-proud pa ka sa imong kay ikaw man ang mo kuan. Right. Tapos mag-story mo sa inyong mga plans, may ana kung kailangan bagin mo wedding coordinator. Tapos libre po dang ilang asin dali nga isabwa. Pwede mo isabwa. Dili kay mo magayama. Tapos mas lamig yun kung kauban ninyo inyong palagi. Sama na ako ang palagi. Palaging siyang mubayad. Palagi siyang mo... Sabi kami wala mo palagi. Ako palagi man ko. Palaging late. Giyon na rin yung kaugaling. Salamat please. Salamat sa mga nag-follow sa Spotify, Bitok Bitok Podcast, sa YouTube, Bitok Bitok Podcast. Dagan salamat sa Nuda. Dagan salamat kay boss, ang amahan ni TJ, of course. Ang atong bossing sa tanan mga igala. Yeah. Si Dr. Flaco. Yeah. Muna yung pangalan sa radyo sa una. Dr. Flaco. DJ po yung papa sa una? DJ. Muna yung mga kwandan. Veterans. Pioneer. Titito mo. Ang naitabo sa MOR, tanan akong gipangkuha ng mga DJ. Manoy Jepoy, Daddy Aldrin, mga Lady Gray sa una. Tanan mga gikan sa Wild FM. Mga trainee to tanan. Ang nag-train ato si Tito Monterde. Ako mo'y nagkuha sa iyang mga gipang-train. Boy Negro. Dowlims ni Dowlims. Si Boy Negro, DJ Makoy. Iyan na tanan mga Joe Romantico nga. Joe Romantico. Ako. Chicken Joe. Chicken Joe. Si Kuan na Tito Monterde na. Totoy Bugoy. Gipangkuha ran ako tanan ang iyang ko. Si Totoy Bugoy. Tama. Gikuha ran ako. Salamat, Boss Tito. So mo to, number 1 ng MOR mga ito. Ako lang rin ang butang sa spices, sa pag-enhance. Murag Nuda. Okay, dagan salamat sa Thank you so much. Ingat mo tanan, I love you all. Dagan salamat Nuda, bisita na mo diri Corrales, straight ra abay sa doon na sa traffic light, doon sa my gym. Open sila daily, 10 a.m. to 10 p.m. except Sunday. Wow. Ingat mo tanan, love you all. Bye. Bye. Bye.